Hi, hello mga kabisdak. Sugilano na to karon kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Ang ato magtatampo sa suliran ang ngalan og Arman. So punto legal ang iyang pangaywag tambag kay nagka-problema man siya sa iyang napalit nga yuta nga rights. So giharas man sila sa kasikbit nila nga yuta. So ang handumanan usab sa usa ka awit ang atong magtatampo nagngalan og Emily. So usa siya ka biktima sa lalaki nga nagpakaulitaw nga dakong minyo. So mao kini ang sugilanon. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog og subscribe o click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload. So, di na ito ilangan ato nang isunod ang maong drama. Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon. Nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Arman, 43 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Mindanao gid ko, sa Rizal, Zamboanga del Norte. Pero ni ako karon magpuyo sa Santa Ana, Taytay, Rizal. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit ni adtong 2008. Rights lang ning yutaa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Man, nagsuldo na ka. Kaya abangan na po na to sa bahay. Oh, niya naman. Pero, kutasan na magsigig abang Sayangan gikus kwarta nga iabang. May nalagunta to para konsumo na to. Ang saong naman taning lugar Kay ni amang ka din magtrabaho. Maibog lang ko sa mga kauban ba nga may ilan ng mga bayo ug yuta din Kaya ang ilang sweldo, agtugid mahapagstanan sa ilang pamilya. Wa sila abang. Sige lang. Ampo lang ta. Ay, ubanon lang siguro ning akong bungot. Di kita makaangkon og yuta nining lugar. Labi na kay dili ta taga dinhi. Nakadungog man gud ang Ginoo sa atong panagsulti ron. Sa atong mga panginahanglan. Maong ampo lang ta, Arman. Inuman tayo mga bro. Ngayon, birthday ni paring Ernest. Pass mo na ako bro. May pinag-ipunan kasi ako Ano ba yan? Huwag puro trabaho bro. Kayo talaga mga Bisaya Sobrang masisipag. May pangangailangan ng bro. Pasensya na.
Oh, tumawag na si Mrs. Excuse mo na, bro, ha? Hello, Mia. Padong na ka uli. Oh, kaya nga naman. Dire na ta magsulti. Kay may baligya nga ride sa yuta. Ha? Rights? Oo. Pagdali ka ni uli. Dire na ta magtiwas og sulti. Oh, sige, sige. Sige, padong na ko. Di ba ko na delikado? Medyo lapokon ko no. Kay musaka ang tubig kung kusog ang uwan. Pero pwede ramasad ko no nga tambakag yuta. Oh, ang butang ko ipasabot ba? O si matong kasiguruhan na ng yuta nga rights naman ka na. Daga naman kunog nakapalit diha. Ug may mga nagbahay na sa dog na muyo dito. Kuyawa na eh. Huwag madinay kasiguruhan ng yuta ah. Pero barato raman sapkud. Unsa man siya ato ipalit gyud og yuta ron bi nga gamay pa masab na atong tinikom. Oo, hinoon sab. Ug wa man sab ti kapatukod og dako gyud nga bahay ko dong. Bisan og iko lang gud tang makapuyo og dili na ta mangabang ba. O sige. Paliton ta ng yuta ah. Bisan rights lang. Unsa man na kadak-an ng luna ah? 53 square meters ko no. Igo na gyud nang mabayan dong. Sige. Ato na paliton. Aron nga matukuran na to bahay. Aron di ta magsigig abang. Kay nakatigom-tiguman mi. Amo yung gipalit ang yuta bisan og rights lang. O kay tubigan man ning lugar nagpalit pagid mi og yuta para itambak sa maong luna nga may gidak-on nga 53 square meters. O pagkatigom na pod namo og gamay, amo na ning gihinay-hinayan og patukod og bahay. Hugon ya? Isiminto na tong haliki? Dapat lang. Kay tubigan ba ning lugar Kinahanglan gyud nga elevated gyud ang atong bahay. Sama atong usa nga to sa unahan tanawa. Kapag nila ay, simentado ang ilang haligi. Kay og dili man gud simentohon, malata ang haligi Mausap. May gikontak na ko nga motrabaho sa atong bahay. Og nang nagkaistorya naman mi sa mga gastuhan. Sa weekend, pabagoy trabaho, matarbagon niya kong panday aron nga makasave tas bayranan. Ay marami na yan dito, Arman. Kaso nga lang, walang kasiguraduhan yung pag-stay ninyo sa isang lugar. Baka gagamitin na yung lupa. Ay, mapalayas talaga kayo. Pero matagal pa siguro mangyayari yun. Oo nga Sana naman po matagal-tagal pa. Para makabawi naman ako sa pagbili at pagpatrabaho ko nito. Si Mia. Hello, Mia. Armahan uli asa ko, be. Kaya nga itong mga haliki, bagi pangguba sa mga anak sa kasikpit na tong yuta. Ha? Nga naman? Kaya nilampas ko nung itong haliki sa ilang luna. Unsa? Uli asa ko ba? Kinandok na ba ako din Sige. Mo under time na ko. Tanaw nga itong mga haliki, ilang gipamutol. Kipangmasukit nila. Ginoo ko. Ang itong gastuan na taon. Huwag basi kung saon ta nila, kay kasuhan gud bayat ako no nila. Kita na hinoy kasuhan? Ngiga gud. I-report na sa mga pulis. Hindi kami mangingialam dyan kasi wala namang pong sugatan. Di ba ba? Ha? Unya na di mo mangialam kung may masamdan? Naglagot ko sa mga pulis kay dili ko no sila manghilabot kay wa ko no'y samdan. Kinahanglan pa ba nga dunay samdan? O nga, bipasaka na lang ko og kaso. Pero, gidismiss sa korte tungod sa kakuwang sa ebidensya. Unang pangutana, nagkapalit ko og yuta nga 53 square meters, nga rights lang, dili titulado. Unsa man day pamaagi niini? Kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi og ilang giguba. Ikaduhang pangutana,
Amo ring gireport sa mga pulis kay giharas mami sa mga anak sa sikbit namong luna. Ilang gipang maso o giguba ang among mga haligi. Apan dili man mangilabot ang mga pulis kay way samdan ko, no? Kinalan pa ba dunay samdan? Ikatulo pangutana. Ako na silang gikasuhan. Apan, na-dismiss kay lack of evidence ko, no? Kinalan pa ba nga mopasaka kog usab og kaso? Kay private manggutong among abogado. Ikaw pa og katapusan. Unsa may among buhaton ini? Nga dako-dako na baya ang among nagasto og nabalakas ako sa among seguridad nining lugara. Kay dili gid mi lumad nga taga diri. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Arman. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana, problema nato kabahin sa tuang kapikas, kabanay, mga papilis, mga butaw ka, mga kabtangan, no, mga properties nato. Pwede gina natong tubagon, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man? Guys, hello! Hello, hello, hello. Another day, another suliran, lain na pong pangutana nga gikan sa ato ang mga letter senders ang mahatagan nato og tambag ug tubag karong adlaw. Busa, no? Ako lang yung hangyo ninyo. Dili ta magduhad-duhag pada sa atong suwat. Di ta mauwaw, di ta maikog. Pwede man na natong alyasan inyong pangan. Pwede na po din na maisulti kung taga-asa mo, kung maikog mo. Inotra na ninyo and we will follow you and respect your requests. No? And letter sender nato karong adlaw. Wow, kalayo. From Rizal, Zamboanga del Norte. Pero naa na nagpuyo karon sa Santa Ana, Taytay, Rizal. And of course, Surco. Para maminaw ni siya sa atua, o wa man gani signal dito sa radyo dito, no? Pwede gud man na niya mapaminaw sa Facebook account or sa ato ang YouTube. Busa, a big shout out and a big thank you sa tanang mga naminaw nato pinaagi sa atong YouTube channel o sa Facebook accounts nato. I am very sure daghan kaayo nga outside, no, sa Visayas ug Mindanao ug sa laing-laing parties kalibutan nga padayong maminaw nato pinaagi anang duha, no, ka medium sa pagpaminaw. Grabe gud ang internet, guys. Magamay ang atong kalibutan, but I always remind you, let us be responsible netizens. Meaning, ang paggamit na to sa mga social media accounts o sa internet, we should use it to make our lives better and easier, not bitter. Na, di na to gamiton sa bati, no? Ang Facebook ug ang internet or ang social media, no? Kabahin sa katungod, no, sa yuta ang iyang gustong mahatagan og tubag na paminaw man nato sa drama nga naa sila'y natigom kwarta, and of course gipalit nila ang yuta bisan ang iyang ingon rights ra kay tubigan man ang lugara. Unya nagpalit gani sila yuta para tambakan kuno tong maong luna, and then mga 53 square meters to, no, ang ilang balay nga dito sa ang yuta niya naginay-hinay sila patukod, no. Karon nagka-problema man sumuning iyang pangutana sa iyang nakapalit siya yuta kuno, no, nga 53 square meters nga rights lang, dili titulado, unsa man di ay pamaagi ani. Kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi ug ilang giguba. Okay. Kaning rights, kumingong kag rights, I understand it's most likely kumingong kag tubigan basis drama kaganina. This may refer to a foreshore land nga dili siya pwede nga mapanag-iya sa usa ka pribado nga individual or tao. Nga naman, kanang foreshore, kana nang mga naa sa may, kana ganing submerged nga usahay kung mo high tide or musakang tubig matabunan siya or nanadapit sa dagat or daplin sa dagat. Di man na siya pwede matituluhan because ang tag-iya ana ang state, no? It is inalienable and it cannot be
disposed, no? Ang kana siya nga property. Pero tungod kay ang tag-iya ana gobyerno, pwede siya maka-grant og foreshore lease or katungod nga muabang mubayad for a certain period of time sa ngadto ka individual who will be the foreshore lease applicant. Unya, siguro matagaan siya katungod ana iya sigurong gibaligya didto. Pero honestly speaking, di ta ganin na nimo itambak kay mura man kag kung imong gibuhat ka na mura kag nagreclaim. No small time nga reclamation area imong gigamit. Di ta biya na allowed, no? So galibog kung kinsa man po'y nangangkon ana kay for sure man na utro pud tong way katungod kay grant ra man pod na. Ikaduhang pangutana amo ning gi-report sa mga pulis kay giharas man mi sa mga anak sa sikbit na mong yuta. Ilang gipang maso og giguba ang among mga haligi. Apan di man manghilabot ang mga pulis kay walay samdan na niyabag. Kinahanglan bang may masamad? Of course not, no? Life, liberty, and property. Mauni ato ang mga katungod nga angay protektaran sa pulis ang atong kinabuhi, ang ato ang kaugalingon, ang ato ang katungod nga makagawas-gawas and go out freely without fear ug ang ato ang mga kabtangan. Ang kanang imong balay regardless of unsay nature ana, rights ra ba na siya? Basta kay imuhan ng abod ug imuhan ng gipuy-an, property na nimo nga dapat pud protektaran pud unta sa pulis. Ikaduha, no? Ikatulo niyang pangutana, dili tag angay mo, ikatong kabayin sa iyang ikaduhang pangutana ha, dili man ingon kay abi unya natamuliw kung nagkadugo, dili in town, uy, sayop ang pulis dihang dapita, kay nganog na imangawat, wa may samdan ana, nganong moadto mang pulis, nganong manawag man tag pulis, be, di ba? Og naay naglimnibakay din ha, nagsininggitay lang, or naay nagbideoke, makatawag man ganit tag pulis dihang dapita, wa may samdan diha. No, so sayop tong pulis ngano to siya. Di lang ganahan siguro manginlabot nagtinapulan og unsa ba. Singan kaning pulis ang giadto ngadto nganong wa man mutabang. Ikatulong pangutana, ako na ni silang gikasuhan. Apan, na-dismiss kay lack of evidence. Kinahanglan ba nga mupasaka kung usab og kaso? Kay private manggudtong among abogado. All the more reason nga kung private yung abogado ni bayad mo, gitarong unta niya, or gisultian unta mo klaro nga medyo weak inyong evidence, unya, nangita unta mo laing paagi para mapaligon ang inyuhang mga dokumento ug ebidensya kay kung mupasaka manggutag kaso, guys, pareho ra na sa kanamanong taggubat. Di man ta manong og gubat og api kita, ug wa tay saktong armas, wa tay saktong preparasyon, ug wa pud tay saktong rason, no, nganong manong ta, no? It's just like that. Kung file tag kaso, dapat sakto pod ug lig-on pod atong ebidensya. Naasad gi ubang abogado pera hisgot, no? But sometimes reckless ba? Dili lang gid pod maningkamot or mo go out of their way para mapaligon ang ilang kaso. Ako, sometimes, ako amang good is di jud ko gusto ug kana ganing weak ang ato ang kaso kay mo, ingon gito mo dawat ta, and then pahibawon gud nato atong kliyente nga wa na ba mo'y lain kay kung kani, okay, I will let you know nga medyo weak ang ato ang kanang mga dokumento ha, weak atong kaso, murag need ni nato dungagan or wa na bay laing witness and the like. Kay madaot pud ba ang abogado anak? Kay kami din ang laban para ninyo, no? So, yes, kung lack of evidence, depende giun sa pagka-dismiss. Kung gi-dismiss without prejudice, pwede kang maka-file. Without prejudice, meaning to say, wa may mag-ingon, kay di maka-determine ba kung sakto ba, tinuod ba, so pwedeng maka-file balik. Pero kung with prejudice gani na, murag, disod tang maka-file og balik. Kay of course, di ba ni Anli ang pag-file og kaso. Naabya po'y katungod pod ang pikas nga dili na pod mahasol, no? Tay, makabayad na hinuuntag danyos sa paghasol nato nila. So, tanawa og storyahi ang inyong abogado bahin ana. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may among buhaton ani nga dako-dako na baya ang among nagasto ug nabala kasab ko sa among seguridad aning lugara kay dili gyud mi lumad nga taga diri. Okay, I think go back to sa inyong abogado and talk to your lawyer kay pwede man gud na ninyo pod siguro based on the foreshore lease na amang gud na deklarasyon kanang yutaa ninyo
Unya, pwede man pud nang masukod og tarong. I will suggest nga i-survey na og tarong ang imo ug ang iyahang yuta. Magsabot baron mo, kay magsige man hasol ninyo, mag-adto baron mo sa barangay, maghusay mo, mubayad mong duha og surveyor. Bayre ng surveyor para maklaro og sukod ang inyong area ug ang inyong luna. Unya, di na mo magsigig away og init ug nga manawag pagpulis nga silingan raman unta mo, nga pwede ramang ginunta na siyang storyahan, no? Nga mahusay ba ang kanang area ninyo din ha, no? Para di na lang mo mag-away kay lisod pud ning silingan nga dili pud magkasinabot kay magkagamay init lang din ha, bikil, di ba? So lahi man gid pud nang magpuyo ta no sa ato ang luna nga ang ato ang silingan makasinabot pud nato kaysa sa kanang inigawas nato or iniglili nato sa bintana mo init atong di ba? So hopefully mahusay ra pud na ninyo ha. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong ano kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining hadumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emily. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. That's what friends are for. And then if you can remember, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emily. Babe, ano dili mo kita pwede magkita og weekends? Babe, sabta sa good ko. Namugisakit sa mama. Basta weekends, ako mo'y mangunay bantay niya. Ay, mao ba? Mom, please. Sabta sa ko, ha? Okay na, babe. Nakasabot ra ko. Salamat, babe. I love you. I love you too. Uy, Bishi! Asa na ni mo, oy? Tigatug naman din ako ni Raza, oy. Masay tuyo di mo, nanawag man ka. Si Mark manggod. May bonggit ko, basta alas 9. Dili na gid siya mo reply na ako. O basi tigatug na sa niya ni Raza, oy. Basin po. Pero, wala mo ginatikaso na ako, basta mananghid lang siya. Mukalit man ang good nga dili na siya mo reply o permi na gid na. Permi na yung gibukat. Ay, nagubirting lang tingali ka, uy. Laki. Sige, day, pasensya sa samok. Katog na. Good night. Pasensya na kami pa. Kung di ko makapananghid mo na. Makatog mo kalit ko. Okay ra, babe. Oy, nakasabot ko. Pasensya sad nga mag-overthink ko. Kasabot ko. Nga na, namin mo mga babae ko. Pero, babe, ayaw kayo pagsige ko overthink. Makadaot na sa itong relasyon. Dali, babe. Sapag na ko, babe. Sorry. Babe, gusto ko masayod ka. Ikaw rin akong mahal. Huwag na lain pa. Mark. Love kita ka. Mong hulungan na lang imong pagsige ko na una o dili maayo. Kasabot? Yes, Mark. Mark. Pila na ako kabuhan gitiliit. Dili ka ako maptos.
Kinahanglan mag-pregnancy test ko para ako masiguro. Positive? Mabtuskit ko. Makikita ko ni Mark. Kinahanglan masayod siya sa matuod akong kimtang. Ha? Mabdos ka? Oo, Mark. Tagay ko tayong paraan ni Emily. Unsa? Tempa. Oo, ka malipay? Dili sa ingon, ha? Pero, this is a lot to process. Lot to process? Mark, naanaman ta sa hustong edad. Hausa pa, uyab ko nimo. Wa ba di maabot si mga una nga magtukotag atong pamilya pohon? Di ba ko andam? Just please, hatagin ang una kong oras. Mark! Di ako makontak. Dili ka gihapon. Sakit na sa kong buot na uy. Uy, halaw eh. Karoon no, mutuon na gyud ko. Nga angay gilay ka nga mag-overthink atong bago pa mo. Day. Oo, nanay ko isulti ni mo ha. Dilinta ko gusto nga istoryahan ka ani kay mabdos ka ug mahadlo ko nga madawat ang bata sa sod kung pirmi na lang kang emosyonal diha. Pero I think need sa jud nimo nga may bawod jud ka tinuod. O, say buti mong ipasabot. Die. Minus Mark die. Unsa? Ugabi nimo? Nasa ila yung Facebook account. Feel na ako, maog yun to yung real account niya. Unsa? Thank you for this 10 years. Love of my life. Moni po siya asawa. Sa ato pa. Bago na silang nag-anniversary. Ang tinuod ka tayong gabi niyo siya. Kinuha ko. At sa maniyo akong nasudlan. Ano nakahimo man si Mark sa pag-ilan na ako. Maunday nga nagan kong nahimungan sa mong relasyon tungod kay Benio tayo siya. Hayop ka, Mark! Doc, kumusta ang result sa newborn screening sa akong baby? Okay na ba akong baby? Emily, dunay Down syndrome ang imong anak. Unsa, Doc? Ayo eh, ako may nag-uwan sa mga sitwasyon tayo eh. Dili mo na ni mo kaya nga ikaw lang. Dapat mangayon sa kag-abag ba ni Mark ba? Right, pa yun sa kag-abag anak. Doon sa special needs mong anak. Og need yung kag-dako-dako nga kwarta, day. Pero saan ako? Nana siya asawa, day. O yan, saan naman na anesthetic man to. Tungkol kayo, wamang ka mahibaw nga minyo na siya. Si Mark ang doon ay problema, o dili ikaw. Day. Gusto nga akong amitong bayot. Kinahanglan ako financial support sa among anak. O kung dili na ako makontak si Mark, ang iyang asawa nga nagnanog sa mo akong tsatan. Bahala na. Iyang asawa mo akong pahibawon. Kadiyot lang. Oh, onsay tuyo? Emily, right? Oh. Sarah? Asawa ni Mark? Makasuod pa ko? Oh. Sige. Salamat. Asay mong baby? Naaras ako na. Mahimo pala ako siya makukos. Sige.
Honest na gusto ko mangayog pa saylo. Tuhoy ko, wa ko mahibaw nga minyo pa dahil siya. Ang wasag ko'y planong gupo ng inyong pagpuyo ni Mark. Need lang yun ako kaabag financially kay dili kaya sa akong sweldo. Knowing sa sitwasyon sa akong anak. Wa pa gid siya mausap. Nakasabot ko nimo, Emily. Og ayaw ka balaka. Makuha nimo ang suporta nga angay sa bata. Sarah. 5 years among marriage. Nasakpan ako siya. Ako sa gipasaylo. Moy akong pagtuo nga nausap na siya pero wa pagiti ay. Ug karon nga nagtan-aw ko sa imong anak. Naluoy kaayo ko. Tungod kay wa siya isa sa kabuang sa iyang amahan. Sarah. Ayaw ka malaka. Suportahan ti ka ini. Wa ka mag-ino, Sarah. Salamat, Sarah. Pag-una, maoy akong huna-huna nga ang labing dako nga trahedya nga nahitabo sa akong kinabuhi. Mao ang pagkahimugso ni Matthew nga akong anak nga adunay Down syndrome ug ang pagbiya ni Mark namo. Abi nako, ug ako lang usa ang matubang ni ining tanan. Pero sa dihang natigom nako ang akong kaisog nga i-message sa Sarah, wa ko magdahom nga katudi ay ang sinugdanan sa usa ka nindot nga panaghinigalaay namo nga makaluwas nako. Karon, si Sarah dili lang basta asawa sa lalaki nga bibiya nako. Siya nga ako nahimong igsuon. Akong angkor, ug ang labing dako nga tigpanalipod ni Matthew nga akong anak nga dunay Down syndrome. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka may higalan kaagi ni Emily nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naglohan, that's what friends are for. That's what friends are for. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa dediksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. Ang mga kaagi kibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higalag mga sukit ti papinaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalaylaing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.